Kapin sa usa ka libo ka mga rescuer sa Eastern Visayas ani salmon sa Regional Rescue Jamboree usa ka kalihukan sa rehiyon nining National Disaster Resilience Month. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Usa sa mga highlights sa Regional Rescue Jamboree kun RRJ 2024 ang mga lectures o discussions sa daghang skills sa search, rescue o retrieval operations o disaster response systems. Patod ni Office of the Civil Defense kun OCD8 Regional Director Lord Byron Toricarion nga na-institutionalize na ang maong kalihukan. Tumong niini nga ma-update ang mga LDRIM rescuers sa mga bag-ong theories ug pagsiguro nga ang pamaagi sa mga pagresponde na subay sa standard procedure. Si tinta ka mga teams kun 1,300 ka mga rescuers gikan sa Rehiyon 8 ang misalmot. Misalmot usab ang 12 ka mga team kun 230 ka mga rescuers gikan sa City of Manila, Pangasinan, Misamis Oriental ug Surigao del Sur. Unique topic yung mga not usually available na trainings are available here, from collapse structure to water search and rescue to high-angle rescue, to air-to-ground operations, bomb identification, safety, motorcycle riding course. Ang maong kalihukan matag July, nasugdan human kusok-kusuha ang dapit sa Rehiyon 8 sa Bagyong Yolanda. Din ang maong rehiyon may usa sa grabing naapektuhan. Learning through education is always less costly than responding through tragedy. So, Tanda has taught us that, Udet has taught us that. So medyo Eastern Visayas is known as the gateway ng mga bagyo natin and other disasters. So we want to be prepared and we want to be capacitated. Gawa sa mga seminar o trainings, sutaon usab ang ilang kahibalo pinaagi sa himong mga CIMEX o competition. Ang mugawas nga overall winner, ang mato ni Toricarion, mamahimong representante sa nasod sa Pilipinas sa tigi sa rescue and disaster response ngadto sa Pakistan. Ang Regional Rescue Jamboree ang gisugdan pag July 3 ug tapuson karong July 10 nga gihimo sa Sugod, Southern Leyte. Obanik Lance Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.